Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpaw ako. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Sidro. Ginaingon, ang imong kaluoy usay sa kabinuhat nga nagtabang mo'y makatulog ka di mo sa pagpagkasaha. Amping na yun, nga di ka masakpan sa mong asawa at paglikay nga dunay mamatay. Mao ginanitabos kong kinabuhi nga di rin ako mahimong mahikalimtan. Imao ba day? Wala gid bubalik si Pariiboy sa iyang pamilya? Wala gyud taon Sidro. Pagkawin Luoy sa Marimercy, uy. Mauin taon nang nakatiman sa duha nila kaanak nga mga gagmay. Tilanis Pariiboy. Natintal gis pagpagkasa. Mao, nasakpan gyud niya sa aktong Mari, uy. Nga ni kabayo og lain sa pare. Ay, bagi kabuutan si Marie Mercy. Wag mahimong kriminal. Ako pa'y nahitabuan sa ingon. Mapatay gyud nako na. Aha? O, nga sa ato pa, daytasing, kung ako'y masakpan mo nga, may kabayo kong lain, patyon gini mo ang akong kabit. Oo, oy, patyon, tamo. Kamog yung duha sa imong kabit ang akong pamatyon. Nay, pinuti na to diha, nga hait kayo. Mao gyud nay, gamito na ko sa pagtagod-tagod ninyong duha. Gyud. Tistingig pa nga bito. Tistingig gyud o. Kay patyon tagid mong duha sa imong kabit. Sakto gini imo. Mao gyud. Pwede na mahitabo magluib ko nimo kay mahal magiti ka. Bisag tagsal ka maligo pero mahal ti kay. Salamat duha. Thank you. Unsa? Mao na gaw luuyas kay talaga yung Mercy sa duha niya anak. O man siya trabaho taon. Grabe naman sang Pariiboy. Uy, wag siya musuportar siyang asawag mga anak. Grabe Ay, gid. mao nga. Doon na ko inuhon-hunaan. Unsa man na gaw Tomas? Kaya ako man nagsigig hatag lang pagkaon. Amin kinaon sa gilip ng uyaban ko lang na sa Mercy. Gidangat nimo. Wapa ko man sa nabayana. Gidangat nimo. Basta di mo balik yung banap. Suni mo hanap. Birahan ko na. Uyaban ko ng Mercy. May pa. Total, ulitaw pa mansag ka. Ulitaw nga hapit na matiguang. Ako nakatultol ko asa ra magpuyo si Pariboy. O ganyang kabit. Ang makikita ko niya, kanawa ang babae. Hangyon ko siya nga biyaan niya ang babae. O mabalik siya sa iyang pamilya. Kay, ang duha kanya ka anak, luoy kayo. May pa, Sidro. Pakikitai dito si Iboy. Uy, kaluoy ba yung Mari? Lagi? Sige gaw ha. Nya sultihin niya kung sa resulta siya. Parang sulti tao Iboy ha. Di gani siya mabalik ni Mercy.
Akon po yabas, Mercy. Yes. Sayang kinabayhan na ko yung mugaman ako. Hugot kinangangay. Uy, pare si Drew. Ikaw din ni Apre. Ang dasig gada eh. Ni ako pre, aron mahangyo ni mo nga pabalik ta mo si Marimercy oy. Luoy kayang kahimtang nun. Naglisod lagkaon. Ay. Naluoy ko nila, pre. Pero akong kabit manggod. Masuko kung muhatag ko nila konsumo. Bida pre, swerte kay ka. Nag-asawa ka babaeng buutan. Kung lahi pa babae mo na asawa, gipapulis na ka. Mapriso mo ka. Kung mapriso kang Gawmercy, Gawmercy naman, Marimercy, kay kinasalbiya mo. Hasta ng kabit ni mo, maapil ng kapriso. Kining, pre. Pangyo ako, be. Saman? Ikaw li akong pahatagon nga doon ni Mercy Kwarta. Ay, sorry. Di na kong madto, kay mahibawaan niya kung bibigyan nga akong kabit. Bugnoon niya ako. Isugar ba itong bayhan na, eh? Uy, mau ba? Isuga ng babayana? Mau, adlo ka niya? O, pre. Isug kayo. Ha, pero, pre. Lami kayong muda sa kamo, eh. Mau ba? Lami kayo muda og drive. Ni, may pre, kining. Ha? Pastisting nga kung kausan ng bayanan. Uy, ayaw, pre. Kausan. Ayaw, binuwang niya, pre. Kausan. Pero sige na, pre. Ikaw na lang akong pamalihugod og hatag ni Mercy og kwarta. Bisag 2,000 lang, pre. Oo, sige. Ambinan 2,000 bi. Ako yatag. Pagkaya lang siya diha, pre. Ha? Pahuman lang sa kong 2,000 diha. Oo, si Ero. Uli na ko, eh. Ay. Uy, ayaw ni Sige kalakihan. na, pre. Pahuman sa ko diha, pre. Pre, sige na, pre. Musta na mo din Marimercy? Wa ba taon may kaon, pre, uy. Uy, Gutom na kaayo ko, pre. Mari, ako pa ikaw. Imo na ipapuli si Pariboy. Padakob na. Sigurado, mapriso na siya. Kay ayang kabit, mabdus. Doon na kay ebidensya kung ikihan mo sila. Ako, mukiha. Akong ipapriso ang amahan sa akong mga anak. Para mo tagam na. Dili lang ko, pre, uy. Ang Ginoo na lay mo silot sa iyang gibuhat namo. Tang bilib ako luoy kay ko nimo gid. Nay kwarta Mario. Sa klibo na. Dawatan ni Mari. Tang luoy yag. Oh. Ay, maikog masad ko nimo, pre, uy. Ayaw. At tumiyaging si Mana, mihatag ka na kog 2,000. Salamat, ani pariha. Palit ko og sabon, manglaba ko. Wa pa day kakapang labada. Nanglaba ko gani, ha. Ang ako rin mga panty ang akong gilaban, pre. Importante man ang mga panty, pre. Tapos tang kaluoy gid nimo. Unya man nakagligo. Ay, pre. Humot na kayo ko, uy. Abi ni mo, pre. Kimingaw na baya ko og sex. Magidangat ni. Lagi. Nagpasmaritar sing. Kaya kung nutukar ang iyang kana, naadayon ka. Humot na raba kaayo ni pre. Pero wala naman ipoy. Unsam ka, Mari. Ngayon karong gabi mo, diretso kog anis inyo. Okay ka? Sekreto kog ani? Okay kayo, pre. Uy, pulting okay. Bisag karon pa'y gusto ni mo. Uy, Mari. Mari. Klaro, anang gusto nung Mersigaw. Berahin na. Lami abito ni Mario Pero, masakpan niya kung tarsing. Ay, sakpan. Sa iyo kinalipat to, sawa,
kanas Mercy kon. Sugot lang na nako. Sos, tudyak ka na ko na. Kaluoy kay ko eh. Sayur ka na lipaton. Lipat ng asawa ko sige kuyok-kuyok. Wala ko niya sugda. Karong gabi iba. Pabalik ko si ila. So ay nakubira kay luuya ginang ko eh. Sige, Kasi musugot ba? Sibuta niya ko Ha? Kagusto ka na burag na yun. Asa ka, Sidro? Ato ko silang go Tomas day. Dalo kay tuyo niya. Ay pagdugay-dungha. Huh? Lihok ra bang akong gana dong. Ay, sige. Hindi ko magdugay lagi. Ano sa ko? Bahala ka na. Sumpul kay ka. Si Marie Mercy, tuluya gina ko ni Mercy eh. Luuy yung kay ko. Marang birahan ko ni. Lami ang Mari eh. Mari, kaluuya ginako ni mo eh. Kaluuy ra gid ni. Ami ano Mari. Kaluuy na ko ni mo nganong gibiyaan to kang pare. Luoy lang, sir. May pre kay lamay kay lamay. Kaluuy ko ni. Aking mayo na nga ako. Kaluuy gid ani. Ali, pe. Bahay ka pa po sa imo, pe. Uy, kaluoy intaw. Ali ba? Dili. Kisa na ako, di ha? Akin na ka. Kaluoy ani gid. Bahay ka pa po, ha? Ka po. Uy, ka. Ay, hala. Saan ka? Nusa ka? Kataas. Saan kang yati ka? Ano ka ka? Kalit ka piliig ng yati? Ali, be. Dali. Hayang. Yak, ano mo? Kaluoy gini mo. Kaluoy gini mo. Kaluoy gini. Marita, grabe, luoy gini ko ni mo. Luoy lang yung pirmi, pre. Kaluoy ni mo. Unsa? Mauna. May nagsulti na ako nga kabit mo si Marie Mercy. Tinuod ni Sidro. Sa manintaw. Tinuod mo. Tubag! Bisig ko sa pangisus kong asawa, huwag kang mutugan nga kabit ako sa Marie Mercy. Nagkasaag ko sa pagkabana. Lami mo ko sa Mari. Lami pas kong asawa. Mga katumang kasama, ang kaagi ni Sidro, dinhining tulumanon. What's the style? Lami pa sa kong asawa ay style. Kini bang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.